Going to Pansalan mga kumpadre. Top Jamaica. Perfect. Yan, kaloy sa iyang gigit. So 1 km. Matik na 1 km din. Nakita may nagdalas kamera, kita man po nagdalas itong baba. Hapit yun siya musulod pre oh. Gamay kulang pre. What's up, pre? Oy, kajun dyan siya ay dyan. Zulus dyan, juhay-juhay. Awit ng lupa, tinig ng lakas, patay ng lahi, tagapagtanggol ng wagas. Kung guguho man ang mundo sa paligid, ako ang lupa, matibay at matatag. Ato mekaniko dia. What's up pre? Uy, ikaw man na kumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon, gasigara gihapon ang mata sa kamaro. Narao, nangandam na silang mga pagkaon dire. Kay manaka daw ni sila karog falls pre. Oh, tamang kaon na po si Migo George diha. Kuyaw kay nga pa-birthday, kay nabuntagan pa. Luya taon sa tagbalay. What's up, pre? Uy, kumusta ang buhay-buhay? Sige, ako na tumatas kamaro. Ingon sila, nasutso, lakang dami. Unsa na orasa? Kapit na las 11. Minuto na may daan ha. Minuto na pumahaw, pas mo na. Ang sabot na mo, nasutso. Nalungag silang saging. Unya karon, may saging. Bahalag, way saging, basta labing. Sa mga kumpare na ko diya nga di basta-basta eh. Ha, kumusta ang buhay-buhay? Ha? Pre, karon pre, padong may ugwan. Maria Cristina Falls diri sa Bansalan. Di basta-basta na sila Maria Cristina Falls diri. Mo na ako kauban no, pre. Mo na mga kauban yang i-video na ko, isar ka po. Atong na yung mga onggoyay pero kinahanglan di na mo ta kinahanglan mo ato eh nag-drive na gani oh. Basta going to Pansalan mga kumpadre. Pasulod na ta sa Dalapuay daw ni Maria Cristina Falls. Pero dili man ni si Cristina ro dala, si Maria Binis Marbibi nitong dala. Falls Maria Binis Marbibi. Update lang na akong karga. Na times 2 na. Duha ka sanak, nagpasalat. Duha ka tiyanak na kumbabit. So 1 km. Matik na 1 km din. Nakita may nagdalas kamera, kita man po nagdalas itong baba. 1 km. Magampo lang kita nga di mo ulan. Kay ug mag-ulan nun niya, kuyapan gyud to itong motor. Pakal sa niya, pakal. Si Litsorn. Litson kit-kit may magbalik. Boss, birthday na boss? Oh, shout out sa nag-birthday. Thanksgiving. Kisa simbahan. Ina, congratulations. Congratulations. Agi na me. Shout out. Unti-unti na tayong naghihirap sa kalisod mga pare. Kasi yung daanan namin matirik. Habang tumatagal lalong tumitirik. Ito na yung dinadaanan namin yun. Pakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Oh, parang daanan ng kabaw. Yung dumaan baboy. Aray ko. Okay guys, 2 km nami hapiton gamay diri nga naglisod daw ni. Nakay dala haplas lab. Wala ba ya?
Gamay lang. Wala ko dala. Duha ka bukdalan. Pero dire yun tamad to. Pero dire ako sila yan eh. Tanawa. Tara. Kung sunod pa siya sa to ah. Doon lang ano, di sunahan. Sunod ba sila? Huwag mo sunod ba yun? Ay, nag-examok! Kikibidyo na ko. Hapit yun siya musulod, pre, oh! Gamay kulang, pre! Sama na siya na pare, oy! Naanami sa mga tricky ani pre, maong naingunahan ni ng mga naong ani nila. Kanang mo pahuway nga, gusto na mo balik ba? Sup, pre? Oy, kajon dyan siya ay dyan. Zuhus dyan, juhay-juhay. Hapit na mabot sa lagpang. Lagpang? Oh, kanang isumpay lagkawan o panggubaan. Ang gawas ani marayag man. No? Gamay tikang lang ta, makakita mo og lubi diha nga katong nay hak-hak nga duha ka buok. Aya, uy. Nagkuan mo? Nag-entrance na mo? Wala pa. Ha? Wala. Kabalo ba mo nga mo tungtong mo ning yuta sa Wa jud Sa be ako- mi kabalo. sang ako ning Mana lolo. mo puning yuta? Sa kuning lolo Dokyo, kawasan. Dili pwede makasulod ang mga tao dire kung wa ka ba ng password. Say password. 1 2 3 4 5. Very good. Wala ra siya padulo sa among bukid lang. Ato ta dito pohon guys, uban mo guys. Ato dito mo pohon. Ambot kung asa pud sila madto basta madto ta. Pre, nay lami nga ismiring huyan re pre. Jugjug ah, jugjug ah. Uy. Hapilon na sila ng vlog guys. Oh. Ano sa man sila uy? Pro Max. Kagwapa oy. Ikaw kaon sa? Hindi pa siya. Pakagawas ang mga daotang kuan ba? Elemento. Basig ang gawas na. Basig ang gawas later. Na to. Dapat isa ko na to. Susubay ko tibok ko. Tibok bansalan. Mas baktas ka. Sa way ma-smearing ho yan. Ito katong dito. Katong alibang to gabi. Dili bitaw ka sumbayot nila re. Pre, tubil sa ta pre ah. Ang mga tubil na to Nature Spring ta pre. Sponsored by Nature Spring baka naman. Kisa ni ako ano? Dili. Pag yun mong duha para sa mo. Ano kay kinsa na? Ha? Ihatag ng engineer kanimo mo. Muro mo ni akong game nan ganin. Kinsa man din eh? Ambot. Tay. Kale pre, kamo magi na sweeto dia. Tarong mo, tarong mo. Kaya baktas nila no? Taga-asa mga nir, muro magag sa amo apit nir, muro kag taga-tabon nir. Karaang damang. Pakusog kayo. Wala mo mapakanir. Sana all nir. Puna ba? Puna. Gino ko man ko. Klaro kayong pante sa atong uyab day oh. NBI oy. Dili mo pwede mag-PSA ba? Sabre, sabre. Here we go again. Baby. Ang batang lagan, ano ko diri? Ni kapyot na bagon. Alam gina. Ibalik na. Sunod na. Okay, mga nainindot man day siya. Wala na lang day. Kakabo na may tubig ya. Kaya tag-istoryahan. Sama ka nga. Ikaw ka-invite na mo hini kay kamo bakta sa. Taga sinag Gip ni mata. sinag katribo ba jud os? Sus. Isigaw mo sa hangin. Tara, tara, tara. Let's go. What's up, ang marang? Okay. Kapit-pit ni Marang guys, napangaya na mo sa mga kuan, mga maro gani ha. Sino? Shout out ni Kuya.
Manta nga kapoy yun yung hike. Pero nganong ato man yun yung gisugdan. Nagpasiglig sa ligo. Ang ingon mag-pulse ra. Nagdaabag pang hike. Hike na largo. Nagalabay rig basura ng mga tao. Ito ba ganyan? Ano ako magyod? Kaklaro ano? Sa to. Mabanog. Ganina pa ko na. Kabayin din na niya, gibalik ba? Okay ra ka, day. Okay na lang. Ano siya, Choy? Karon tudloan ta mo unsaon pagsaka nga dita kapuyon. Ha? Kaon. Dapat magdala mo uyab. Ha? Uya, bataa, oy. May signal pre no? Ano itong busay? Layo pa. Ay, doon lang, salamat. Ay, nako, kakapoy. Pila? 500 meter. Ay, lapo ka dito na magibilin. Wapo kay bio dati. Kay kutob man sa sugatan na, ingnan may nga dool na lang daw. Pila man kaduulan eh. Kisa may kasukatan niyo? Katong nagdalagi nag-iro, nagdalag marang. O, dili itong babae, nato yung babae. Wala. Ang bata. Dagan lang agi day. Daghan man ang ligo, daghan man ang ligo. Dili. Oh, straight lang. Ang bahada ng mo, ay may payag siya makita. Mayo. Ka-experience yung buwan ng dalan. Lagi tayo, pero tang layo ate ay. Shout out nila ante. Ha? Hindi na mo? Kadung ko sumukuan? Oh, kadungog mi. Gilibak ni Miss Engineer. Ano, dapat mga libak karang naan sa tubahan. Koy lipod-lipod, oy. Asa man tarapitan eh. Ngayon ay malapit na kami sa kaharian ng mga Narnia. Ha? Mauna daw siya. Malapit na kami sa kaharian. Ha? Tingnan nyo ang dalan patungo sa Encantadia.